Gumaan! Parahin kong nabina mga kabisag sa Radyo Bisag ni Polo Gumaan sa mga Dusay sa namang pangakalaay Dudong Punggat! Okay, live kita ka sa itong official Facebook account kay Dudong Punggat! Okay, sa tanang mga viewers karon nga nagabiya, good morning! Dr. Rizal! Nagabi ay mga bisa 058. Okay. Okay, mga kabisa ka. Usmuna ko para sa iyo, greetings, dedication. Live on na pwede ka mumutas, mutawag. Sa itong mga linya 0926-775-7942. Iman, 0912-0288654. Okay na mga bisag, mga linya yung pagsudlan na kung ano na kayo mga mensahe. Alang sa inyong mga minahal sa ginabuhi, pasensya na kayo isang buna. Gasinaw ra. Ingon anin ng bunang nakaligid o kagumahan. Okay, good morning niyong tanan. Kini mo programa mga bisa ito kaniyo sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Ang Paul Beer Supplier Direct Factory higala. Hoy sulbad kung mag-shopping ka via online. Hinginalan ka mga t-shirt ng mga branded. Nagikan pa dyan sa factory, mga isang factory price. Ang gina-offer sa Paul Beer Supplier Direct Factory din. Nag-offer po sila og free shipping nationwide. Mag-shopping lang ka. Mag-shopping lang ka via online. Bisag na kasi yung panimalay. I-search lang ninyo Paul Beer Supplier Direct Factory. O di ba ka Direct Factory? Paul and Beer MRA mga bisag. Hindi na makita dito, makapili ka. Nindot kayo mga item. Ano na minimum 20 pieces kung mag-order ka sa Paul Beer Supplier Direct Factory. Nadiya si Ma'am Mary Rosan o si Captain Teddy Bear, mabi-abi ninyo mga bisan. Ay kalimot, Paul Beer Supplier Direct Factory. Alas 5:15 na dyan. Wala gini akong tambag ninyo. Ayaw mo palabi ng gugma-gugma. Ayaw mo palabi ng gugma-gugma kay basinong makaligid ka kagumahan. Malabi ang gugma. Uban, i-black lion. O wala ka naganahin nga nung i-black pa man. Wala ka ganahin nga nung i-black pa man. Kaya kay i-black pa. Giganahan pa na ni mo. Giganahan pa na kay i-black pa man ka. Pwede pa man na i-unblock, di ba? Giganahan pa na. Samot nag-ligid-ligiran mo kagumahan. Dili wala. Dili, yun na, muli. Dili na muli. Bisa pagligid-ligiran na kaguman. Bisa paghulgaon na ipakuha ka na ko si Mumbana. Di na. Magkigunong na hinuuna. Okay, good morning sa mga viewers karon nga nagabiya. Good morning sa tanan minaw wala na minaw from LB. Okay, salamat ni Mada LB. Hello dong boss, morning. Di have a great lang kuni Sweet Angel. Nga nadia sa may Hosian Dalman family gahikay na upamahaw karon. Good morning dong bong. Great lang sa akong mga apo Bigel Suliba, Lorenzo Suliba, Emilia Beatriz Suliba, Heart Misiuna, Ogninya Jel Misiuna. Ang great ilang apon nga gwapo. Sister Misiuna nga taga Santa Isabel di Polog City. Okay, matod pa din mga bisag atong hatagan o pagtagan. Dong pong manawagan lang ko ni Nanay Virgie Lamas
Maliw ko og open sa iyang cellphone kay manawag ko ng kording bangkyaw. Maliw ko og sulti ni nanay. Salamat Dudong Pong Diding Bidad na nawagan. 058 ang itong resulta. Lumasugar o panit ni ha. Hello. Sweet Angel, makadilig ang nagret si Jiri Ingaling ang nagmahal gikan pa sa una. Ang tugkaron, salamat pong sa pagbasa. Okay, matod pa, good morning DJ Pong, basta nindot ang tukar, gwapo ang DJ. Reto nila ni Lorena Lumingket, Lora Lantaka, Ma'am Nining Sumagang, Lorena Itek, Lora Malikay, Charles Malchan, Walson Itek, Estrella Itek, Evet Mikmek, Nancy Hordaw, Bibi Kimno, o sa tanan nga mga agaw sa Kandulong, mga agaw sa Bagakay o sa mga konsyales sa Kabangkalan o sa mong kapitan o iyang asawa. Dili lang nako tason. Dili lang nako inganan kay daghan sila. Salamat DJ Pong. Ang nagret si Mili Itek sa Luwir Kabangkalan. Okay, good morning. Okay, matod ba diri mag-resign? Atong hatagan og pagtigaan. Hello, may buntag. Good morning. Hello. Oy, kisa ba ni? Ha? Ay, ginoo ka. Tingog dayon intawan. Tingog dayon, kaya makaingon niya kong abat. Masik agad totong miligid sa kagumahan. Masik aging ligid to sa kagumahan, ha? Listen na. Orang, kamu dihain mong palabi ang gugma-gugma. Kaya malabian, listen na. Listen na, malabian ay. Kiauhan ako sa babae nga maanya. Okay, mato na din yung gawisak. Mato, gatagan o pagtagan. Ayaw ko kalami ang ba. Okay, mato ko. Morning, dong boss. Greet lang ko nila ni Undong Bagyo Nining Bibi Gapol, Nora Nandaga. Nining Sumagang Diding Bidad Nancy Sumudong. Andre Kalibo, Idi Klamuhoy. O sa ako anak, Shubi Louie. Klamuhoy Dixter Mahata Luida Malhin. Noel Muntuya, Gaga Glory, Duinas, Celine versus Efrain Maginay, Diding Nason. O sa tanan na minaw karon sa Radyo Vista Fans Club Secure. O di polog salamat sa pagbasa na Gret Lorena Klamuhoy sa may talayong Lasisikihor. Ay, tanang mga koordinator ha, katong nanawag ganina nga gusto daw siya nga mapilog Fans Club. Ilokit to ninyo taga-asa to. Taga-kampalan na sa manita. O dagan kayo membro to. Wala man siya mo kailan to. Kay matag ba din mga wisag. Atong hatagan og pagtagan. Good morning DJ Dong Pong. Split lang ko sa akong lab. Chichi Tablan. Request kong song ni Freddy Aguilar. Minamahal kita. Ang nag-read si Diver. Okay, salamat mga Diver. Okay, matad pa din mga bisag. Matad pa din mga bisag. Atong hatagan og pagtagan. Ikaon ko ang pinagod. Ikaon ko ang pinagod. Thank you so much to Joseph Pinkian. Thank you so much for watching. Evangelina Ulina, good morning. Good morning po sa mga Kiss family di sa San Jose. San Jose di Polog City. Minaw karon. Tanang mga viewers karon. Oy, Captain Teddy Bear, good morning mo na, press. Naulaw kayo ko. Ako ang tagtabunan niyong muna. Yung makita na yan ni mo.
Good morning ni President Tini Verde sa may akan munag sa Nuan Sikior. Good morning ni Muda Pres. Ato nga maptikon nga presidente sa Radyo Bisag Fans Club Sikior Island Chapter. Ginoo ko ni umbuna na ulaw kay ko. Muna'y akong advice ninyo. Muna'y akong dong punggag tagay ko number ni Nining og Joel Sumagang, parinti nila taga Rizal sa mga del Norte, si Sipring Sumagang. Parinti ni Nining nyo. May mga Sumagang sa Rizal naghanpan. Okay. Muna'y akong advice ninyo, may gugma ganing mo, ayaw mong palabi. Ayaw dyan mong palabi. Kay mo dyan ay samputan. Posible nga i-block mo sa Facebook, sa Messenger. Dili na ka text, dili na ka chat. Dayon. Ayaw ang pagkalami ang Wa naman din may lain kapainan, muapas na lang, then muligit og kagumahan. Wa ini puntahan. Wala mo palabi gugma-gugma. Ibutang sa lugar og may gugma. Ibutang sa lugar. May gugma ka din. Ligligid ni mo kagumahan. Ada yan. Hulgaon ka, ipakuha ka na ko si mong bana. Mingon mo po ipakuha. Di na junon ko muli. Good morning. Dombong grade lang ko sa Turbante sa Blue Concept Rosindo Saliba Owner. Mga Christian Indos Francis Martin Arsenal, George Lapas, Jeff Rasmonte Yuki Tanaga, og Cesar Misiona Jr. Okay, matpag pa good morning Dombong. Request lang ko song sa imong adlaw para sa mag-birthday karon sila si Amy Perez, Joel og Julius Palaka from Suping of Alibay. Thanks dong sa pagbasa. Salamat din mga Suping. Suping sa may Alibay. Good MDJ, great lang ko sa buutan nga Kuya Guard. Dod sa iyo og labay og basura. Greetings from Lee, Indiris Santa Isabel. Salamat DJ Pong, request kong song, mahal na mahal kita. Okay, salamat. akong nanatilawan hanggang sabihin lang ang akong naimugan. Kanunay na ako dito sa tilahan, kaya ang ginagula kong nagustuhan. Pinatakot tayo ng pilim. Okay, thank you so much to Pilmar Kabatan. Thank you so much for watching. Tanang mga viewers karon nga naka-view ha. Good morning ninyong tanan, may buntay. Dayon kanon na ang sa tanang mga viewers, baliw kong subscribe sa atong YouTube channel nga Dudong Punggat. Yun lang i-subscribe atong YouTube channel para updated ka sa atong video, sa atong program. Atod ba ang uban mag-abot yun ang luha. Okay, doon tabi kas linya mabisa kilo may buntag. Good morning. Hello. Oy, good morning kay sama ni. Ha? Taga-asa? Ha? Okay, so doon kalagari mo ni ha? Padayan. Papa Dito. Buksan lalim. Ako limon lalim. Ari para tuman. Mara dungpang. Okay, salamat. Okay, dagang salamat ni mo diha. Ay, good morning ni Ma'am Nining Sumagang. Daddy ha, Ma'am Nining, good morning. Ma'am Nining, kanina ang pwede ka magkapadalag kuan, papuntag Duwagite, baya Duwagite dayan adapitan. Natoy ipadala unta. Nga mangga ko na to, pwede ba? Masig pwede na Ma'am Nining. Kay igo po lutong na inig abot diri si Mindanao.
Oh? Nalang kanunay ang akong ginaon. Ikaw ko na ayaw ko. Okay. Labi na kayo tugma. Okay, good morning ninyong tanan diha. Basig binagol pa siguro. Nana man ha. Mawili man jud po na. Mawili bisan pag gi-black na. Mawili jud na basta binagol pa. Yung dala. Ang uban mag-abot yun ng luha o sip-on basta mo ay mahigugma. Dong po, good morning sa tanan og ni Kunsyal Balasio, Kunsyal Jiri Bulungon from Diding Bidan. Okay, good morning ni Ma'am Nining sumagang dayo. Busy mo gud po ni si Ma'am Nining karon. Busy ni siguro karon kay kuan. Alas 5:29 na yan. Kini mo programa to ganyo sa Boost Herbal Capsule. Ang busing sa mga herbal. Putas ugutan ng gimo nga kapsula aron magatabang sa imong balatian. Boost Herbal Capsule. Available na sa mga butikag parmasya duol sa inyong lugar. Boost Herbal Capsule. Alas 5:20, alas 5:30 na dyan sa Kamundagan. Ang binagol niya. Kining maong programa mabisa tabugan ninyo sa MR 6-in-1 Coffee Kaping Herbal. Wala ka na side effect kay purong herbal. MR 6-in-1 Coffee. Okay. Pero na pikas linya mabisag ato ang taga o bagtagada. Hello, may buntag. Good morning. Hello, kisa man eh. Taga-asa man ka? Okay. Mogret ka. Pilmay mong edad? Ha? Okay. Mogret ka, padayon. Mugrit ka, Inday? Lalaki ka, babae? Okay, mugrit ka? Padayan. Okay, salamat. Okay, salamat ni mo. Okay, Gibalikan niya sa ako. Ay, alas 5:31 na yan. Kini mo programa mabisa ito kaninyo. Sa Rapid mo sa pinakabago karon na animal feed supplement alang sa mong mga kahayupan. Dahil ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster. Makatabang si mong mabili nga mga kahayupan na rundali mo kung mutambok mo bugat ay mong mababoy baka kanding kabayo gabaw. Gabaw sa tanan purga usab ka na sa bulate sa mong mga kahayupan. Makapagana sa pagkaan makapaligon ka na sa immune system sa mong mga hayop. Usa magawisag batasana ang paggamit sa Rapid Booster. Ang Rapid Booster available na sa mga agrimet supply sa iyong lugar. Inumanda sa may isla Sikihor, sa may kampala na sa Sikihor, mapalit ninyo ang Rapid Booster sa tindahan ni Nining ug Jewel Sumagang. Tanang taga Sikihor, gusto mo nga musulay sa itong produkto, bali kini ang Rapid Booster available sa tindahan ni Nining ug Jewel Sumagang. Kimatod pa din magbisag. Hello Dongpong, greetings ko taga Pato Plaredal ni Darling Risada nga natulog pa. Greetings coming from Sweetheart Risada. Salamat sa pagbasa Dongpong. Okay, salamat pa. Okay Dong, good morning. Ako gani Dong, akong uya bisan kapilan na nako gibulagan. Muari naman gyud gihapon. Nako Dong, gihurot din niya iyang gugma Dong. Salamat sa pagbasa Dong. Mayat ka, kaya nahaon ka. Amon po ni uso dyan ron. Anhaon. Anhaon. Ayan ko din yung pabikla ng anhaon ha. Kiaw. Ababayin nga. Anhaon dyan, hikayan. Okay, good morning ni
good morning ni mo diyan. Ang regal sa man nimo tong gatod o nimo tunik. Oh, kato bang pahatdan ka na kong tunik dito sa isolation. Oh, nang regal sa nimo. Okay. Gwapo daw ka. Ah, nang regal sa nimo, Brad. Brad Angel Villarino. Good morning ni mo diyan, Brad. Okay, alas 5:30 tras na yan sa kamudagan. Okay. Pero tapi kas linya. Okay, nawala. Okay, mga bisag. Laing lingaw sa programang Morning na Vista. Ubag, sumahandusay. Sa namang pangakalain. Dudong, punggat. Cuma boleh mau kikin lekong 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 jalur baku jalur ekesong mulai
bisag di polo guban sa mandusay. Sa namang bangagala ay Dudong Punggay! Hi! Hello! Okay, mabisay kini mo programa Mabisay Morning na Bisay. Atong kaniyo sa Pool Beer Supplier Direct Factory. Ang Pool Beer Supplier Direct Factory mga higala. Mo na isulbad mga bisag nining pandemya karon. Kadili ka ganahan maglakaw-lakaw, imadlok ka matakdan og virus. Pwede na ka maka-shopping via online. Bisag nara ka sa imong panimalay. Imo lang i-search ang Pool Beer Supplier Direct Factory. O di ba ka ang Direct Factory Pool and Beer MRA mga kabisag. Mo isulbad ni ana. Bisag nara ka sa imong panimalay. Imo lang i-search sa ilang Facebook page. Pwede na ka maka-shopping via online. Makapili ka og mga branded nga mga t-shirt, nindot kay mga t-shirt gikan pa jud sa factory. Ang nakaindot kay factory price og naga-offer sila og free shipping nationwide. Bisag nara ka sa mong panimalay, ihatod ra na mga kabisda ang Pool Beer Supplier Direct Factory. Mo sulbad ni ana mga suking tigpaminaw. Nadia si Ma'am Mary Rosan o si Captain Tiniber. Gamoy mo abi-abi ninyo inig mag-message ka sila nga Facebook page. Okay, 5:43 na yan. Atong handusan kini mga minsay. Good morning Dongpong. Great lang ko ni Revilla Ansing, Mili Itik, Lorena Clamohoy, Nining Gapol, Carmen Alyunan, Inik Sandoy, Meridian Untulan, Dexter Mata, Lucy, Rito Mugsok, Rizal, Bibing, Diding, Nancy, o sa akong bana nga gwapo, Joel Sumagang. Thanks Dongpong. Ang nag-greet si Nining Sumagang. Gapo mangguna. Good morning ni Sir Joel Ledia. Good morning mga sir. Good morning DJ Dongpong. Sigalit lang gusto tanang members o officers sa Radyo Bisag Fans Club Secure Chapter. Dayon, mo request kong song kanang Mary Jane. It's me Aljon Malhingin from Nairong Lassi Secure. Salamat Dongpong. Hey, good morning din ni Sir Ili Tumong niya. Sir Ili, good morning ni mo diha. Maing buntag. Uban sa kinatibok animong pamilya niya. Sir Ili Tumong. Maing buntag. Maing buntag ni mo da, Sir Ili. Okay, maing buntag Dongpong. Mag-greet ko sa akong mga anak, Jason Hobilita, Gladimi, Gerald Aljon, Ginny, Bib, labi na sa akong bana si Lulong Ladjon, o sa akong mga silingan sa Inansagan, Kampala na sila si Sikor ang nagret, si Bibing Ladjon, ang gwapa sa Inansagan. Wow! Good morning ni Bibing Ladjon. Hello Dongpong, good morning. Greet lang ko sa galas ni Polog ni Ate Franita Ombalino, Kuya Tata Ombalino, Annabel Maingke, Michael Maingke, greetings coming from Darling Sweetheart Risada. Salamat sa pagbasa dong. Okay, salamat pa. Okay, salamat pa. 5:45 na yan. Good morning sa mga viewers. Hi! Hello! Hello! Ay magpalabihan ng gugma-gugma, ha? Okay, basig request ka og sana'y laging makapiling. Basig magka-request ka na, ha? Sana'y laging makapiling. Ayos mo na gugumay. Mia, oy. Mia, oy. Ay, saan na lang. Budlay na ron eh. Budlay na ron eh. Mayong buntag, sir, asa mapalit ang Rapid Herbs. Nabughat mangod ko, sir. Tagpila man kahana, sir. Taga-Ginlis ni. Uy, nasa Pulangko. Pangutaan na sa mga butika sa Pulangko na ang Rapid Herbs Plus.
Nang Rapid Herbs Plus, tambal bughat ni. Nasa mga butika sa Pulangko, taga Ginlis ni. Nasa Pulangko, Rapid Herbs Plus. Sir Archer, palyung kuno kong text sa mga outlet ninyo. Kaya ito po nga mahisgutan ba? Kay nai nang ngitaw nga sa mapalit. Rapid Herbs Plus, mapalit ninyo sa may Pulangko. Tanang mabutika diya na adya. Good morning dong pong, great lang ko din sa may Proxing Komisyon Balyangaw, labi na ni Id Kalungkong. Gabutan kayo nga mooy galungag o nagdigamo karong abuntagi ka ni Bebskal. Kabalo man ko anong mabutan ko, basta mabutan ganyan magkabuntag itumana na sa mga kasabutan ang gabi Atod ba din, wala dyan uwi kakasulay anang gihikayan dong ba? Wala dyan. Wala dyan mo'y, sas ginoo ka. Wala dyan mo'y, sulay o hikay-hikay na ko. Ano ba? Ang ganun mo na kay, hikayan ka na ko dong bang. Mag-sure ay, wala yun na. Wala sa akong bukabularyo na. Para sa uban ba? Supposedly, dilit jud ko mukaon ang mga seafood. Ano yung ba mong inana ba yan? Pero ka ng mga nana, hikayan, anaon hikayan. Wala na ako na. Waman jud po yung mo hikay. Okay, what? Terus kang sinawa kay yung buna ay nga naman Okay. Good morning dia dong pong. Greet lang ta ko sa akong bana nga si Edward Ambag na nag-drive karon. Request ta kong song Remember Me from his wife BT Ambag. Thank you dong pong. Okay. Atod pa din magbisag atong hatagan o pagdagan. Good morning dong Pongs. Greet lang ko sa mga kauban sa mga barangay official, labi na sa among barangay captain Clyde B. Arong o sa tanang kagawad ikan Friendly Kalunod kay asa man indapit nga barangay. Friendly Kalunod, good morning ni mo diya asa man indapit nga barangay. Good morning dong. Greet lang ko sa Gindoy o Bayubay family. It's me Alvin sa may Upper Erasan. Okay, salamat ni Alvin. Okay, good morning. Okay, matad ba din magbisag? Good morning dia dong po. Mag-greet lang unta ko. Okay, balik na siya. Good morning, Brad. Hi to President Tiliber, Elmar Bukol, Ronel Bukol, Efraim Maghinay, Brato Salmon Bilin, Nining Jewel Sumagang, Nura Lantaka, Brad Sami Merizien Untola, Nining Gapol, Rizal Takang, Lutsi Tumugsok, Ray Tumugsok, Luida Malhin, Aljen Malhin, Miriam Bangkiao, Inik Sandoy, ug Agaw Nining Girl Maata, Lorina Clamoy, Oliver Alves, Benji Angele. Salamat sa babasa gikan ni Dexter Kalunsag Maata. Ang pinakagwapo diha sa Katulay sa nidapit Katulayan. Okay, good morning ni Mura Bradax. Katong Bulagan, balik na pod. Ano ba? Gwapo ba ng imong agaw, Ma'am Rox? Gwapo na ay. Brad Dexter? Magkauyab ka nagtaga. Huwag dili pa gwapa? Sas! Ay, alas 5:51 na yan. Kini mo programa itong kanino sa Rapid mo sa pinagabago karamihan Malfeed Supplement. Alang si mong mga kahayupan. Naila ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid mo sa magkatapos na sa mga agribit supply sa inyong lugar. Gikan diha tidideng. Gikan diha. Gikan diha. Wala kaya, mamaliyog unta ko ni Ma'am Nining. Wala mag-busy si Ma'am Nining kung karan. Maulaw ta. Maulaw ta manugo ay. Thank you so much, Marilina Marlene Ampal Parangguay. Thank you so much for watching. Tanang naka-view karon. Hi! Hello! Hi!
Tanang mga nakagugmahan di ha, ayaw mo palabi ang tawan. Labi ng tutok-tutok, ayaw din mo patutok. Okay, basi na uligid kagumahan. Moro dyan na. Moro dyan na problema. Kanang gugma nga malabian. Di na dyan na maayo. Alas 5:52, so dyan kinimang programa, mabisa ito kanino sa Baliti on. Ang nabantog nga herbal, mga bisag. Alang siyong balatian, Baliti on lamang mga higala. Mga suking tigpaminaw. Oy, bugtong haplas nga magkatabang sa mong balatian. Yunan Balito Herbal Tunic. Ang kimanto ba, good morning dong. Greet lang ko sa kumahal nga si An Romong from Johnson. Okay. Good morning din ni Mayor James Monte de Sumelasi. Governor Jico Villa, good morning pon. Sa may Isla Secure, good morning ninyong tanan diha. Okay, maulaw ko, Ma'am Nining. Ayaw na lang nagway. Maulaw ta. Okay, good morning ninyong tanan. Okay, batad ba dira? Great lang. Kalang ko dito sa may Karupay. Musta? Okay, Karupay. Alas 5:55 na yan. Kamay lang dito oras mga bisak. Alang din na itong gusto nga mo palit. O Baliti, Balita Herbal Tunic dahil sa may Isla Sikihor. Sa tindahan ni Nining ug Jewel Sumagang available. Sa may Kampala na sa Sikihor. Sa may Kangmunag pod. Available po sa tindahan sa Junisia Store. Si Nung Buboy diya. Nung Buboy, good morning! May buntay ni mo diya! Matod pa na, minaw ra ko ni mo kanunay daw. Andaman na ka na kung mari ka dire. Ako laging giingon ni mo Nung Buboy. Good morning, Ninong Buboy diya ng Duning. Magkalisang, good morning. Ay, mo pag-isgot ang guay ligo, ha? Kaya wapabayak ko yung bugoy ligo. Uy, guay ligo, bayak ba? Kamu, ha? Okay. Sa Tagmanukan, La Secure. Gikan ni friend ni Kaluno. Ay, good morning ninyo dia sa may Tagmanukan. Ni Kapitan niya mga konsyales. Gikan niya friend ni Kalunod. Okay. Good morning ninyong tanan diha. Salamat kay ninyo ha. Dayon sa tanang mga coordinator o officer, tanang mga coordinator nga naminaw karon. Karong adlaw nga Martes aduna tay emergency nga meeting. Usa na pud nga isgutan ninyo diha ang among pag-anha. Usa nga isgutan ninyo diha. Salamat kay mga viewers. Sa tayo nang nagbinsay nga wala nato mabasa tungod sa kadaghan na jud kayo. Ubay-ubay ni jud ang nagminsay mga gabisag na full na ning atong inbox. Yun ana nakadaghan ang maminaway og radyo bisag di Polog. Salamat kay ninyo ana. Sa puso nako namo nga pasalamatan ang inyong walay puas nga suporta sa pagmaminaw sa radyo bisag di Polog. Salamat kayo. Og salamat po kayo sa taga-Isla Sikihor. Nga naa mo diri milingi og radyo. O tinon niya naabi may bisdak diha. Naabi may radyo bisdak diha. Pero naadjud mo namo. Salamat kay ninyo ana. Salamat ato pasalamatan una. Ate Diding Bidal, Ma'am Nining diha. Ni Sir Jewel, si Nung Buboy, ng Duning, si Captain Teddy Bear o si Mami Rirusan. Salamat kayo. Ni Bredex dia, Bredex sir, good morning ni mo dia. Salamat kayo. Sa tanang mga naminaw karon diha, salamat kayo. Nga naa mo dire sa radyo bisag di Polog naminaw. Wala jud igo nga oras. Salamat kayo. Kini yung alagad ang gikadlukan sa tanang kabayutan. Manghandusay sa namang pangakalay. Way paglibad, dudong, pungga.